Wow. Yeah. Nice one. Walang break sa unahan na. Nice one. Nice one. Ang magigiting. Ay, bawal ang stop. Mamno, mamno. Ayun o. Gang gang. Yalla. Ayun.
tak. Nice, Evan. Nice one. I-full gear mo na yan.
yun. Ah, magpiyahe na. Ha? Oh, sige. Tara, toba tayo pesan. Ah. Nah, atur na wato. Ako atur tar.